Hola a todos, katauhan sa Dios sa Archdiocese sa Osamis. Sa ngalan sa tong talahuron nga Arsobispo, si Archbishop Martin Sarmiento Khumuwadidi, ug sa kahugpungan sa tibuok kaparian, dinhi sa lokal nga simbahan sa Osamis, kini si Reverend Father Eman Pujutan ang maghatod kaninyo sa atong mga pagpamalandong bahin sa Ebanghelyo karong adlaw. Mga igsoon ko ni Kristo adlaw karon nga Sabado, Enero 31, sa tuig 2026, katapusang adlaw sa bulan sa Enero. Sanglit ugmang adlaw, adlawng Domingo, musunod naman kita sa pirmerong adlaw sa Pebrero. Ug ngining adlaw, Enero 31, karon kapistahan ni Saint John Bosco, usa ka pari ug siya ang founder sa Salesian of Don Bosco, nga ang ila gayud nga murag kay bitong apostolate gayud. Daghan mas apostolate, pero ang ilang apostolate gayud mao ang pagpurma gayud sa mga batan-on, paghatag og edukasyon sa mga batan-on, ipurma ang panghunahuna sa mga batan-on, ang konsyensya sa mga batan-on, aron sila samtang batan-on pa ma-align na sila diha sa Pangginoo ug sila mahimo gayud nga mga maayong tawo inig dako nila. Gani gitawag si Saint John Bosco og Father and Teacher of Youth. Tungod lagi kay murag ang yung ang karisma gayud, main gyud nga apostolate, magayud ang paghulma sa mga batan-on aron sila mahatagan og edukasyon ug maayong ugma. Ug nining adlaw nga Sabado akong pagtimbaya sa tanan nga mga pamilya karon nga naminaw, sila nga anaa silang panimalay, nagdigamo, nang limpyo, nang laba, nang nanilhig sa gawas, nanarapos sa kaning ilang mga bintana. May adlaw kaninyo nindot kayud kaayo nga basta sa adlaw nga Sabado, labi na kay walay trabaho, ang pipila unya walay eskwela, walay klase, ang mga bata nindot kayo nga magtapok kayud sa balay, dili sa manglaag. Well, naa magig panahon ang laag, pero nindot kayo nga basta naay higayon, magtapok gayud sa balay. Kay nindot kayo kung ang panimalay naagi panahon sa usa-usa. Kay kung ang panimalay wala na panahon sa usa-usa, o lisod gi kay na siya. Dili gayud mo lahom ang paghigugma, dili gayud mo tubo ang pagsinabtanay. Unya dili pud mo lawom o kanabitong mugamot ang pagpinasayloay. Busa, mga anak, hayo sa mo sige og laag-laag. Maghahin gayud panahon diha sa pamilya, sa inyong mga mama o papa, sa inyong usab nga magsuon. Kay kung wala rabay panahon, dili ra ba mulawom og mulig-on ang gugma. Kay ang gugma nga walay panahon, hinay-hinay gana siyang magabok. Pero kung ang gugma naay panahon sa hinigugma, kana nga gugma makapalig-on dili lang sa tawo nga nahigugma, apan ilaban na gayud diha sa tawo nga gihigugma. Kay mas mulawom man ang relasyon, mas mulapad man ang pagsinabtanay, ug mas mugamot ang pagpinasiluay kung kini nga gugma anaa gayoy panahon sa usag-usa. Mga igsoon nining adlaw nga Sabado, Enero 31, 2026, arita sa tuang ebanghelyo nga atong pagakutloon sumala sa ebanghelyo ni San Marcos. Himayaw ikaw o Ginoo. Sa pagkagabi ni adtong adlaw, giingnan ni Jesus ang iyang mga tinun-an, manabok kita sa lanaw. Busa gibiyaan nila ang panon sa katawhan ug ang mga tinun-an misakay sa sakayan nga gisakyan ni Jesus ug siya gidala nila. May ubang mga sakayan usab didto, unya mihuros ang kusog nga hangin ug hisabwan ang sakayan sa balod ug hapit mapuno sa tubig ang sakayan. Apan natulog si Jesus nga nag-unlan didto dapit sa ulin. Gipukaw siya sa mga tinun-an nga nag-ingon, magtutudlo, wala ka ba mabalaka nga hapit man kita malunod? Mibangon si Jesus ug iyang gipahunong ang hangin ug ang mga balod iyang giingnan, hunong, ug mihunong ang hangin ug mibanos ang kalinaw. Unya miingon si Jesus kanila, nganong nalisang man kamo? Wala ba kamoy pagsalig? Apan nalisang sila ug nagpanguntan anay, kinsa man kining tawhana, nga bisan gani ang hangin ug ang mga balod mutuman man kaniya. Mga igsuon, ang ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw o Kristo. Mga igsuon ning adlaw nga Sabado, atong ebanghelyo atong gikutlo sumala sa ebanghelyo ni San Marcos, unya kapitulo 35 bersikulo Kapitulo 4 unya bersikulo 35 hangtod sa
41. Diin atong gisaysay diri sa ebanghelyo katong nadungog nga si Jesus ug iyang iyang gi-invite ang iyang mga tinun-an nga mangadto sa pikas sa kaning lanaw. Unya iya pag gi-invite nga manakay sila sa sakayan kung asa ning sakay si Jesus. Ug sa diha nga nakay na sila padulong sa lanaw, ana ay dako nga kanang unos nga daw gi-describe sa ebanghelyo nga gumikan sa dakong unos hapit na maunlod. O gumikan sa mga sitwasyon nabalaka kaayo ang mga tinun-an. Well, of course, kinsa gud ang dili mabalaka nga ikaw nagsakay og sakayan unya samtang nagbiyahe mo na ay dako kayong bagyo nya dagko kayong mga balod nya hapit mo maunlod. Well, of course, reaction ginato pagbati mabalaka gid kita. Pero katingalahan kayo tungod kay sa tanan nga anaa sa sakayan, si Jesus ang wala na balaka. Ganiun sa gibuhat niya, giingon diri sa ebanghelyo nga natulog siya didto sa ulin. Dito dapit bitaw kung asa bitaw magmaneho bitaw ng drive sa barko no kanang ilang kapitan mo na ang tawag na kay ulin kay naman dira ang kanang bitaw steering wheel na dira ang kanang unsaon pagliko unya na dira mo gina sa lugar sa driver unya gipukaw sa mga tinun-an si Jesus ug giingnan wala ba ka nahadlok nga hapit ata malisa hapit ta mamatay apan ang gibuhat ni Jesus iyang gibadlong ang unos ning hunong ang unos ug iyaw sa giingnan ang iyang mga tinun-an nga ang tao nga kanabitong kung malisang ka kana nagpasabot nga ikaw walay pagsalig. Ug gumikan niini nangutana ang mga tinun-an kung kinsa bagayod si Jesus sanglit maski ang mga balod ug ang unos mutuman man kaniya. So mao kana ang overview mga igsuon sa tuang ebanghelyo karong adlaw. Kung ato kining pamalandungan nindot gyud kaayo ang mensahe nini. Una, ang sakayan nga gisakyan Jesus, well sa Bible basta maghisgot kani og sakayan kana gyud usa sa mga imahen nga giportray sa maong sakayan boat mao gyud ang simbahan. Pero pwede pod nga ang sakayan pwede pod siya nga imahen sa pamilya. Pwede pod siya imahen sa atong kaugalingon. Nga unsay pasabot nini nga sama sa sakayan nga while nagpanaw ana ay unos nga ning abot nga dagko kay balod kusog kay hangin. Sa ato usab kinabuhi sa tong pagpanaw niya ning kalibutan na anaa poy mga unos nga daw muhampak sa tua, daw muuyog sa tua, daw magdala kanato dili kalipay apan kalisang. Naagi mga unos nga moabot sa tuang kinabuhi. Naagi mga problema nga moabot sa tuang kinabuhi. Naagi mga panghitabo nga makapatay og sa atong pagtuo. Naagi mga panghitabo nga makapag-uol kanato. Naagi mga panghitabo nga maghatag og kasakitan sa tuong mga dughan. Kay susama sa sakayan nga nagpanaw padulong sa tabok sa lanaw, ing ana usab ang atuang kinabuhi. Ug nining mga sitwasyon na sa panahon sa problema, panahon sa unos, panahon sa dagkong mga balod, kita gayod mag-uol, mabalaka, malisang, unya uban pod mawad-an og paglaon. Apan atong hinumduman mga igsuon nga sa atong ebanghelyo kita gipahinumduman nga taliwala nining mga kalisang dili ta malimot nga anaa si Jesus. Si Jesus wala man siya sa ubang sakayan. Si Jesus naa sa sakayan kung asa nang sakay ang iyang mga tinun-an. Kay si Jesus man mismo ang nag-invite kanila manabok kita. Sa ato pa tungod kay kining atong kinabuhi gikan man sa Ginoo o kining atong kinabuhi anaa man sa kamot sa Ginoo. Dili kita malimot nga anaa ang Dios panahon sa atong mga unos, panahon sa atong mga dagkong mga balod, panahon sa atong mga problema, anaa gayud ang Dios. Mabalaka ta, yes, kay tao man ta. Pero sa atong kabalaka, hinaut-unta ni kining atong kabalaka, magdala ka nato paduol sa Ginoo. Susama sa mga tinun-an, sa ilang kabalaka, ning adto sila kang Jesus. So, mungutana kita karon mga igsuon. Unsa man nga atong mga unos nga atong gidala-dala karon ngadto sa mga pamilya sa ginikanan, unsa man ang unos nga nakahatag og kabalaka sa mga ginikanan, unsa man nga unos ang naghatag og kabalaka o kalisang sa asawa, unsa man nga unos ang naghatag og kabalaka o kalisang ngadto sa bana, unsa pud nga unos ang naghatag og kabalaka o kalisang ngadto sa mga anak. Dili malimot nga anaa ang Dios. Tungod kay anaa ang Dios, good news kayo. Muadto kita kaniya.
musangpit gayud kita sa Ginoo. Og mao ni siya ang purpose nga nagid nga atong giawhag nga kung manimba tibuok gayud nga banay, kompleto, mama, papa, mga anak, apuhan, apo, asawa, bana, kompleto gayud mga igsoon, kompleto gayud nga moadto sa simbahan. Kay panahon sa unos, kita dili man ta pasagdan sa Dios. Kay ang Dios anaaman diha sa atuang kinabuhi. Ang Dios anaaman diha sa atuang sakayan. Ug sanglit nga ana ang Dios atong sakayan, kita sa atong kabalaka ato kining isalig sa Dios. Matud pa sa akong kaila diri sa parokya o sa akong mga suod, no? Ana siya nga panahon sa problema, ihangad na daw sa langit. Ihangad, buot pasabot nga iampo sa Ginoo, isalig sa Dios, mangayo sa Dios og direksyon, mangayo sa Dios og giya aron sa pag-atubang sa unos kinigayod magmalampuson kay ana amay Dios nga naggiya kanato. Let us remember that God is not like people, because people will stay at your best times. But when you are at your worst times, few or several people will abandon you. Ang Dios dili sama sa kanatong mga tao usahay. Tungod kay kita, anaa kita sa kinabuhi sa uban kung anaa sa kalipay, kung anaa sa kahayahay. Pero kung anaa na ganit sa kalisod, mubiya man ta. Ngano man, kay mao na malisan po ta o mahadlok po ta, nga dili nga na ang Ginoo. God will always stay both good times and bad times. Tungod kay ang Dios, dili man ta niya biyaan. Ang Dios, anaa man kanunay busa, panahon sa atong mga unos akong balikon, dangop bayod kita sa Ginoo. Maunay una natong buhaton. Ang unang gibuhat sa mga tinun-an sa ebanghelyo, sa dihang sila nalisang, wala man sila nagpangutan ay silang kauban nga, uy, unsa tong buhaton para ato kining kuan, ato baka kuno atong layag, o tanawa kung nasudan na bag tubig ang sakayan, wala man. Ang una nilang gibuhat is that they went or they approached Jesus. Ang una nilang gibuhat nga sila nalisang, nakabati og kahadlok, ning adto sila kang Hesus. Klaro kayo og tataw nga pagtulunan alang kanato nga sa panahon sa problema, sangpit sa Ginoo. Panahon sa problema, luhod, ipiko ang tuhod, ipiyong ang mata, og sangpit sa Ginoo. Sangpit sa Dios nga hatagan og grasya aron makalabang sa maong unos. Mao kani unang punto mga igsuon nga pwede natong mapamalandungan sa atong ebanghelyo karon. Ikaduha mga igsuon nga kanibitawng atong mapamalandungan kini yung giingon dinhi sa atuang ebanghelyo nga gibadlong ni Jesus ang iyang mga tinun-an o gipangutana, nganong nalisang man kamo, wala ba kamoy pagsalig? Sa ato pa mga igsuon, sa atong kinabuhi, namatay mga kabalaka, namatay ka ng kalisang kay tao man tamubati mata niini. Pero kung atong pakadak-an ang atong kabalaka, kung atong pakadak-an ang atong pagkalisan sa mga panghitabo, kana biya di ay kanang timailhan nga huyang tagpagtuo sa Ginoo. Kay naamagi ka nato usahay nga murag na focus kay tas kabalaka. Ug tungod kay na focus kay tas kabalaka, na paralyze ta unsay atong buhaton. Di na ta kahibalo unsaon nato pagsulbad. Wala na ta kahibalo unsaon nato pagatubang. Kay ngatong panguna-una naamas kabalaka, naas problema, naas mga butang nga naghatag nato og kalisang. So it's okay to worry, but too much worry or too much kayo ang atong pagka-worry, kana di ay sign nga weak ang atong pagtuo, nga huyang ang atong pagtuo. So sama sa mga tinun-an, grabe kayo ang ilang kabalaka tungod sa dako kayo nga unos. Katuloy timailhan nga huyang sila og pagtuo. Kay uban gud nila sa Jesus, sa ato pa mga igsuon, ang ato diayng kabalaka dili unta magdiktar kanato unsa atong buhaton. Kita ang magdiktar sa atong kabalaka nga ang atong mga kabalaka og problema mudangop bayod kita sa Ginoo. Kay kung ma-focus ta, kung if we allow that our problems and worries in life dictate us, kana di ay usa ka timailhan
nga weak kayo ta og pagtuo. Sa ato pa rin mga igsuon, katulad ng mga tao nga sige kabalaka, weak daig pagtuo. Those people who always worry have weak faith. Tungod kay ang pagtuo, magdalaman kanato sa kalipay. Ang pagtuo, magdalaman kanato sa kanibitang pagmaya. It doesn't mean na kung naatay ligon nga pagtuo, di rin tamo sa nati o kabalaka, ay dili. It doesn't mean na tungod kay kanibitang laom kayo nga itong pagtuo, then di rin tamo sa nati o unos, ay dili. Kanang pasabot, nga kung ligon nga itong pagtuo, taliwala sa mga unos, kita malipayon. Tungod kay kining atong pagtuo, nakaangkla man sa Ginoo nga dili mo biya kanato maski na sa panahon sa kalisod. So mga igsuon, ato gayong likayan ang sobra kaayo nga kabalaka. Again, mabalaka man ta, pero atong likayan ang sobra nga kabalaka. Kay ang sobra nga kabalaka, timailhan nga huyang ta og pagtuo. Og timailhan nga wala na ta ming ila sa Ginoo. Kay huyang naman tag pagtuo, in other words, wala na ta ming ila sa Ginoo. Busa mangutana kita, sobra ba kayo ang atong kabalaka? Kung mabalaka ta, kana ba to the extent kayo ng atong kabalaka? Kung ingana mga igsuon, then atong i-check ang atong pagtuo. Because ang sobra nga kabalaka, ti mailhan nga weak huyang ang pagtuo. Ug ti mailhan nga wala na ta ning tuo o ning salig sa Ginoo. Remember nga diha sa Ebanghelyo ni San Mateo, Kapitulo 28, versikulo 19 hangtod sa 20. Sa dili, sa wala pa, si Jesus mingkayab padulong sa langit, iyang giingnan niya mga tinunan, I am always with you till the end of the days. Ako magauban kaninyo hangtod sa katapusan. Ug tungod kay kini gisulti mas Ginoo, buhaton gini sa Dios. Kay ang Ginoo kamatuoran man siya. So, panahon sa problema, atong itap atong shoulder, pwede pod ato ang ingon to atong kaning kaugalingon nga ako ning malampasan tungod kay naa may Ginoo nga nag-uban kanako kanunay. Nga nag-ingon nga ako magauban kaninyo hangtod sa katapusan. Kana sa mga igsuon nindot kayo nga kaniiya nga atong pagabatunan. Kay mao po na siya ang mensahe sa atong ebanghelyo karong adlaw. Mga igsuon, din hinalakukutob sa akong pagpamalandong. 2 ka puntos ang akong ipaambit. Una, mga igsuon nga kanibitang dili kayo ta mabalaka, ay mabalaka ta pero dili ka na to pasubraan ang atong kabalaka. Kay kana timailhan nga huyang ang atong pagtuo o wala na taming ila nga ana ay Ginoo. Ikaduha mga igsuon nga sa atong mga problema ug uno sa kinabuhi, ang una ni atong buhaton moadto sa Dios. Mupiko sa atong mga tuhod, mupiyong sa atong mga mata o ihalad kining tanan sa Ginoo. Kay siya na mismo ang nag-ingon nga iya ang gidapit ang mga tinunan sa ato pa anaa siya kanunay. Mga igsuon, ang maayong balita nga mao ang mga pulong ni Jesus angay ginatong pamalandungan, pamation o paningkamutan nga puy-an diya sa atong kinabuhi. Kay bulahan kayo ang tawo nga naningkamot nga magpuyo sa mga pulong ni Jesus. Sama siya sa kahoy nga gitanom daplin sa sapa kansang dahon dili gayud malaya. Tiempo sa tinbunga siya mohatag og mamaayo ug daghang mga bunga. Amen. Mga igsuon, sa sunod na usab na nga higayon nga kita magkita dinhi sa tuang pulpito sa kahanginan, ang radyo sa simbahan, ang DXDD aron sa pagpamalandong sa atong ebanghelyo. Uban sa pangliya sa atong mahal nga inahan, nga gisangpit natong mga misamisnon nga birhen sa kuta. Ang Dios unta magapanalangin kaninyo kanunay sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Mayong adlaw mag-amping ug kay Dios li siempre bendiga.